Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa akong advanced course nining akong channel. Hinapon tabay, nining lisuna atong tukiyon unsaon paghulagway sa mga kinaiya nga atong makit-an sa atong mga mata gamit ang pattern nga wo shiteiru. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang nani-nani wo shiteiru usa ka idiomatic expression sa verb nga suru nga pasabot mo buhat. Gamiton ta ang wo shiteiru paghulagway og mga kinaiya nga atong makit-an sa atong mga mata. Sa miaging leksyon 82 atong natuki ang ga suru nga pattern nga gamiton pag-ekspresar sa mga kinaiya nga dili makit-an sama sa lami, baho, tingog, tunog ug pagbati. Apan niining lisuna atong estudyohan unsaon paghulagway sa atong makit-an gamit ang wo shiteiru sentence pattern. Ang pattern nga atong gamiton kay x wa y wo shiteiru. Ang atong hisgutan mokuha sa particle wa ug ang kinaiya mokuha sa y wo shiteiru. Bali pasabot sa x wa y wo shiteiru kay ang x adunay kinaiya nga makit-an nga y. Ang shiteiru pwede ma-conjugate depende sa unsay gusto isulti sa nag-istorya. Pangalitan ngadto sa past tense, negatibo ug uban pa. Adunay 5 ka makit-an nga kinaiya nga kanunay mo gamit niining paterna. Ang pirmiro kay porma. Katachi wo shiteiru. Adunay porma sama sa nantoka-nantoka. Kolor. Iro wo shiteiru. Adunay kolor sama sa nantoka-nantoka. Hitsura o naong. Kao wo shiteiru. Adunay hitsura o naong sama sa nantoka-nantoka. Sininaan. Kakko wo shiteiru. Adunay sininaan sama sa nantoka-nantoka. Og batasan o kondisyon. Yosu wo shiteiru. Ang batasan o kondisyon sama sa nantoka-nantoka. Sa pattern nga x wa y wo shiteiru, pwede nato hulagwayon ang y gamit og adjectives, i og na adjectives, noun, bali mo yung tag noun no, og verb o verb clause pod nga manominalize sa y. Og para lamang sa mga nouns ug verbs, pwede po nato suksukan og yona sa tunga-tunga. Ang yona muranig adapter nga mohimo og na adjective clause sa unsay anaa sa atubangan niini. Pero hinumdumi, optional kini og gamiton para emphasis. Mutan-aw ta karog mga ehemplo sa tagsa-tagsa niini. Sugdan tas porma. Ang porma kay katachi ug ang pasabot sa katachi wo shiteiru kay adunay porma sama sa nantoka-nantoka. Ehemplo nga sentence gamit og noun. Kono wagashi wa kingyo no yona katachi wo shiteimasu. Kini nga wagashi o Japanese confectionery adunay porma sama sa goldfish. Ug kung tangtangon ta ang yona, mahimo kining kono wagashi wa kingyo no katachi wo shiteimasu. Gamit ang i-adjective. Ano bijutsukan wa omoshiroi katachi wo shiteimasu. Kanang museo adunay makapaikag nga porma. Ano bijutsukan wa omoshiroi katachi wo shiteimasu. Gamit og na adjective. Kaiga ni aru iwa wa iron na katachi wo shiteiru. Ang mga batos baybayon adunay laing-laing porma. Kaiga ni aru iwa wa iron na katachi wo shiteiru. Gamit og verb clause. Kawa toyu kanji wa mizu ga nagareru yona katachi wo shiteimasu. Ang kanji nga kawa kay adunay porma nga tubig nga nagdagan. Ug inigtangtang sa yona makaingon pod tag kawa toyu kanji wa mizu ga nagareru katachi wo shiteimasu. Sa mga sunod natong ehemplo, di na nato gamiton ang yona apan timan nga pwede ninimo gamiton ang yona para emphasis. Ang kolor kay iro ug ang pasabot sa iro wo shiteiru kay adunay kolor sama sa nantoka-nantoka. Gamit og noun. Kanojo no me wa aozora no iro wo shiteimasu. Ang iyang mga mata adunay kolor sama sa asol nga langit. Kanojo no me wa
青空の色をしています。Gamit og i-adjective. 大統領の車は大抵黒い色をしています。Ang autos presidente kasagaran adunay itom nga kolor. Daitouryou no kuruma wa taitei kuroi iro o shite imasu. Gamit og na adjective. Harajuku ni wa henna iro o shiteiru kami no wakamono ga takusan imasu. Sa Harajuku adunay daghang batan-on nga adunay buhok nga makatingalahan og kolor. Harajuku ni wa henna iro o shiteiru kami no wakamono ga takusan imasu. Gamit og verb phrase, kirameku iro o shiteiru sango shou wa shashinka ni ninki ga aru. Ang mga naggilak-gilak nga mga coral reefs kay ilado sa mga litratista. Kirameku iro o shiteiru sango shou wa shashinka ni ninki ga aru. Ang naong o hitsura kay kao, ug ang pasabot sa kao shiteiru kay adunay hitsura sama sa nantoka-nantoka. Gamit og noun, sono otoko wa kao wa bakemono no kao shiteiru ga totemo shinsetsu desu. Kanang tawhana kay mangtas og naong pero buotan kaayo. Murag si Quasimodo sa The Hunchback of Notre Dame. Sono otoko wa kao wa bakemono no kao shiteiru ga totemo yasashii desu. Gamit og i-adjective, ano joyu wa utsukushii kao shite imasu. Kanang artistaha adunay gwapa nga hitsura. Ano joyu wa utsukushii kao shite imasu. Gamit og na adjective, Elizabeth Joo wa johi na kao shite imasu. Si Queen Elizabeth adunay maligdo nga naong. Elizabeth Joo wa johi na kao shite imasu. Gamit og verb clause, kanojo wa jibun wa kankei nai kao shite iru. Aduna siya naong nga nag-ingon og sama sa wa ko'y labot ana. Kanojo wa jibun wa kankei nai kao shite iru. Ang sininaan kay kakko ug pasabot sa kakko shite iru kay adunay sininaan sama sa nantoka-nantoka. Ang kakko shite iru kay usa ka mahusganong opinyon sa nagsulti bahin sa sininaan sa ubang tao. Gamit og noun, kanojo wa mada wakai no ni itsumo obasang style no kakko shite iru. Bisag batan-on pa siya, pirmi siyang mananina sama sa usa ka matrona. Kanojo wa mada wakai no ni itsumo obasang style no kakko shite iru. Gamit ang i-adjective, Halloween no toki wa iroiro omoshiroi kakko o shita kodomo tachi ga okashi o morai ni kinjo no ie ni mawarimasu. Inig ka-Halloween ang mga bata nga pabunggahay og sanina kay molibot sa mga kabalayan aron modawat og dulce. Halloween no toki wa iroiro omoshiroi kakko o shita kodomo tachi ga okashi o morai ni kinjo no ie ni mawarimasu. Gamit og na adjective, Lady Gaga wa itsumo hanayaka na kakko o shite iru. Si Lady Gaga pirmi nagsulob og mga matahom nga sanina. Lady Gaga wa itsumo hanayaka na kakko o shite iru. Gamit og verb clause, Toronto Eigasai de wa yumeijin ga hito o furikairasseru kakko o shite iru. Sa Toronto Film Festival, ang mga sikat magsulob og mga sinina nga makapalingi. Toronto Eigasai de wa yumeijin ga hito o furikairasseru kakko o shite iru. Ang batasan o kondisyon kay yosu ug pasabot sa yosu o shite iru kay adunay batasan o kondisyon sama sa nantoka-nantoka. Ang yosu mupasabot pod og estado sa tao, kondisyon sa tao o butang, og walay pihig nga obserbasyon.
Samtang ang kakko kay mapanghusganong obserbasyon, ang yoso kay way pihig nga obserbasyon. Gamit og noun, 暴力団の様子をしているあんなやつは避けた方がいい. Mas maayong maglikay anang tawhana nga murag gangster og batasan. 暴力団の様子をしているあんなやつは避けた方がいい. Gamit og i-adjective, その生徒はとても気分が悪い様子をしていた. Kanang estudyanteh murag lain gyud og paminaw. その生徒はとても気分が悪い様子をしていた. Gamit og na adjective, あんなに周りが混乱しているのに彼はよく冷静な様子をしていられるものだ. Giunsa ka niya nga pwede rag kalma ra kayo sa dating bisag nagkagubot yang palibot. あんなに周りが混乱しているのに彼はよく冷静な様子をしていられるものだ. O gamit ang verb clause, 彼女は嘘をついて課長の前で緊張した様子をしています. Namakak siya unya ginerbyos na atubangan sa iyang manager. 彼女は嘘をついて課長の前で緊張した様子をしています. Suma total, ang wo shiteiru gamiton ta paghulagway sa unsay atong makitaan. Ang pattern kay x wa y o shiteiru. Hain ang x o sa katao o butang atong ihulagway ug ang y kay kinaiya nga atong makitaan. Bali ang x adunay kinaiya nga y. Adunay 5 ka pinaka-common nga y. Ang primero kay katachi o porma. Katachi o shiteiru. Ang x adunay porma sama sa nantoka-nantoka. Iro o shiteiru. Ang x adunay kolor sama sa nantoka-nantoka. Kao shiteiru. Ang x adunay hitsura o naong sama sa nantoka-nantoka. Kakko shiteiru. Ang x adunay sininaan sama sa nantoka-nantoka. Og yoso shiteiru. Ang x adunay batasan o kondisyon sama sa nantoka-nantoka. Og diri na human ang atong leksyon sa wo shiteiru. Salamat sa pagtan-aw. Otsukare-sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka-break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni ganbarimashou. Otsukare-sama deshita.